0936-120-3287. Medyo naglibog ko, Pastor, si Cain ang kamagulangan na anak ni Adan og iba. Okay, unsa may imong nalibawg labugan ani nga wala may sayop ani nga bersikulo. Magulang magyud si Cain sa igsuon niya nga iyang gipatay nga si Abel. Nya gani kung imong tan-awon naman na sa Henesis kapitulo 4 sa bersikulo 1 ug 2 adunay gipahayag ang balaan nga kasulatan niini 4:1 ug 2. Ang tao miila kang iba nga iyang asawa. Okay? Kini nanamkon og nag-anak kang Cain. So kining tao nga gisgutan si Adan, miila kang iba. Kanang word manggod miila igsuon gikan kana sa Hebrew word nga yada, which means it has something to do with sexual activities. So therefore, nanganak na siya. Muna nga nanganak siya kang Cain. Okay? Ang tao miila kang iba nga iyang asawa og kini nanamkon og nag-anak kang Cain. Og miingon, nakabaton ako og usa ka lalaki tungod sa panabang Yoba, bersikulo 2. Og unya usab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsuon og si Abel magbalantay sa karnero. So imo makita igsuon una na anak si Cain ay na anak si Abel. So mao ni nga wala kay ko kakuha kung asa imong nalibgan dinhi igsuon nga klaro man sa balaang kasulatan bersikulo 1 og 2 no. Una nilugwa si Cain, ang misunod dayon si gitawag nato og si Abel. Okay.